bisag usa. Ano man, kay sa atong paggawas bagkin sa atong taguan ka sa inahan, kung na may nakasaksi, ako man ko diha pagkatao nimo, pero ako nakasiguro usaray atong gisinggit parehas ra. Unsay atong gisinggit? Wa patay eskwela, pero ang atong gisinggit usara. O hard, o hard, o hard. Lisod, lisod apiki ang kinabuhi nga man. Madato kag mapobre moabot ning gitawag og kamatayon. Nganong atong i-celebrate ang birthday aron atong maisip kung unsa ang kadako sa gugmas Ginoo nato nga dinhangtod karon ni ata. Nga ako, hapit na ko sa 60 pero ako kay nung nagsakit ko miadto kog vulcanizing na akong gipadungagan akong hangin sa ilong. Kining hangin sa atong ilong dili ni siya mabayran og salapi. Muna nga ang atong kantidad sa tubangan sa Ginoo naingon ang 13:12 sa Isayas, siya buhaton ko ang tao nga labing mahal kay salapi og salunsong bulawan sa upir. Ang tao ko no, ilabihan kayo pagkamahal sa tubangan sa Ginoo. Mao man ganing hinungdan nga gipakamatyan ta sa Dios dito sa Kalbaryo sa krus. Tungod sa atong pagkamahal. Dili ta mapalit. Muna nga atong gininhawa, ila na ta katuig sa kalibutan, wala gyud ang Dios naghangyo nato nga mubayad ta kundi ang iya lang nga makapasalamat ta sa iyang pagkamaayo sa atong mga kinabuhi. Sa Exodus 12 bersikulo 49, ang Biblia nagsulti alang sa mga natawo sa ibabaw sa kalibutan o sa yuta sa usa ka kasuguan alang kaniya. So ang gusto lang sa Dios nga ang iyang kasuguan ato ning matuman. Kay daghan karon, ano ha? Eleksyon na, daghang mga taong mugastog dagko kung mahimo mo patay pa og tawo aron lang makalingkod, makakupot og katungganan. Pero abi ninyo, wala sila masayod nga sa ila palang pagkatao, doon na gipabalon ang Dios nga katungdanan sa matag usa. Mao nang Ginoo sa 12:49 alang sa natawo sa bubos kalibutan o sa kakasuguan alang kaniya. Karon, ang sulti ni Haring Solomon ang labing maalamon nga hari, 12:13 sa Ecclesiastes nagingon, ang tanang mga butang nadungog na kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang kasuguan kay kini mo'y tibuok katungdanan sa tao. Bisaya, Masibuhano, may Lucano, may Ilonggo, unsa man ang atong tribo, kita gitawag og tao. Muna nga kay natawo man ta sa bubos kalibutan ug kini mao'y dako natong utang sa pagmugna sa Dios. Pero ang Dios wala maghangyo og mubayad ta kung dili gusto lang niya nga atong sundon ang iyang kabubuton og labaw tanan ingon si Pablo sa katapusan ingon ang ikaduhang Korinto 9:15, dili maasoy sa pulong ang dako nakong pagpasalamat sa Ginoo. So dili maasoy nga naman ang mga gamit nga niya sa sulod nato di ni mapalit og hardware. Munang ang mga tinuig sa atong kinabuhi ingon ang Haring Solomon 9:11 sa proverbio, ikaw o Dios mo'y nagpilo-pilo sa akong mga adlaw ug nahimo ning daghan nga katuigan. Una nga utang nato sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ang handom lang sa Ginoo nini nga adlaw nimong natawhan bagkin nga mahimo ning handumanan atong masabtan nga kita di ay wala may bayronon sa Dios pero dunay dakong obligasyon sa pagpasalamat sa Ginoo tungod dining kinabuhi nga iyang gihatag nga wa gyud ta niya pabayra. Akong giisip-isip pila na katuig hapit na ko mo sa 60 gyud pero wa gyud ko kay hinumdum nga naay kolektor nga adto sa balay nga namingil sa atong ginhawa. Wala nga naman libre ni tungod sa dakong gugma sa Ginoo. Muna si Pablo sa 1 Korinto 13:13, karon magpabilin kining pagtuo kinahanglan diin natay pagtuo sa Ginoo. Siyang paglaom. Anong daw natay paglaom? Kay ang tao mosugutag sa dili madatog mapobre mamatay. Pero ang handom sa Ginoo makuputag paglaom. Unsa ning paglaoma? Ang gisaad sa unang Juan 2:25, ang iyang gisaad kaninyo kinabuhing walay katapusan. Kay kining kinabuhi aron badkin mulabay ra ni. Mawala ra gid ta. Kay naay kutas kinabuhi nato 90 sa Salmo, 70 ra gid ta katuig ining kinabuhi. Mo nang mag-celebrate ang birthday kay ang usa ka dako kayong puntos aron masayra nato pila na katuig atong nagamit ug pila na pud katuig ang nabilin ug unsaon nato ning nabilin sa atong kinabuhi. Ano usa ka dakong pagpamalandong ini nga kabuntagon. Alang ka bratin uban sa maginikanan ako magaampo nga unta ang Dios magatugot nga kita pagabugkuson diha sa iyang espiritu. Kolosas 2:5 ingon si Pablo, magbulag-bulag man tas lawas ning kinabuhi unta usahon tas espiritu ni Kristo. Ano man, kay mao ning giingon ni Pablo nga pagtuo, paglaom. Kay naay paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay karon wa ta masayod nagkinabuhi ta karon pagkaugma wa ta mahibalo og wala na ta. Tunang Samuel 20:3, usa ra kalakang gikan sa atong gitindugan ang kamatayon na ana. Muna nga dapat
atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo kay unsa man panahon nga iyang bawion atong kinabuhi natay gitawag og paglaom. Mao ni ang ikaduha, ang ikatulo, ang ni Pablo sa 1 Corinto 13:13. Ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Ug ang pinakadako mao ang gugma. Mao ning ingon po sa 14:15 sa Juan, if you love me, keep my commandments. Gugma ra gyud ang paagi bisan pa maglisod ang pag-alagad sa Ginoo, pero kung doon na tay gugma sa Dios nga naghatag sa atong kinabuhi, kaya nato himuon ang tanan tungod sa gugma. Una sa katapusan gyud ni Mas Pedro, unang Pedro 4:8, siyanan batuni nga mainiton labaw sa tanan. Wa nay mo labaw siya, labaw sa tanan ang gugma. Kaya ang gugma mupasaylo sa daghang mga kapakyasan. And that is God is love. Ang buntag panglaot ko nga ang imong dugang pa mga adlaw sa kinabuhi, itaas pas Ginoo ug ang imong kinabuhi imong ihalad ngadto sa atong magbubuhat nga mao atong Dios tagiya sa atong kinabuhi. Daghang salamat ug mayong buntag kanatong tanan. Atong isunod ang mga wishes balik na po sa atong presiding. Daghang salamat sa atong speaker no. So karon